kini ang atong latest update bahin sa kahimtang sa atong panahon ug sa atong ginamonitor na si Bagyong Florita karong adlawng Lunes, Agosto 22, 2022. Hingkusog pa si Bagyong Florita o karon usa na ni ka tropical storm. Sa iyang latest track and intensity outlook sa mosunod na 12 oras, magpadayon kining magairog pa kasadpan habagatang kasadpan kadto na paamihan ang kasadpan karong gabii. Di sa Kabisayaan, wala kini direktang epekto in terms sa hangin ug ulan si Bagyong Florita. Pero napa-enhance niini ang southwest monsoon kon habagat nga maoy nagaapekto karon dili sa dakong bahin sa Kabisayaan hiniyugan sa trap o extension ni Bagyong Florita. Para sa dugang impormasyon, bisita atong official website ug diri lang ta kutob gikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan kini si Mark Gales. Daghang salamat ug mag-amping tang tanan.